Gidisarmahan o gibalhin sa Personnel Holding and Accounting Section sa Cagayan de Oro City Police Office ang usa ka police captain ug usa ka police corporal nga nadestino sa Police Station 7 Bulwa. Human gireklamo dihang nang molestya matud pa ug duha ka babaeng police intern sulod sa mismong police station. Nakaalerto si James Paulo Yap. Laing kontrobersiya na sab ang ginaatubang karon sa Cagayan de Oro City Police Office. Human nga aligasyong gimolestya ang duha ka mga babaeng criminology interns sulod sa Police Station 7 Bulwa sa Cagayan de Oro City. Ang suspect, duha ka mga pulis nga adunay ranggo nga police captain ug police corporal nga nadestino sab sa maong istasyon. Wala na gidetalye ang hitabo apan gikumpirma ni Professional Criminologist Association of the Philippines President Jerry Canyo ang maong insidente. Na istorya na matud pa niya ang duha ka mga pulos 21 anyos nga mga babaeng biktima ug nahitabo matud pa ang insidente niadtong August 8 sa buntag. Isip membro, associate members nato sa pickup atong gipangutana ang detalye sa mga panghitabo ug ilahang gihatag nga mao kini nga mga detalye nga diin aduna gayoy sexual harassment nga nahitabo. Dugang ni Canyo nga mga miyembro sab sa Professional Criminologist Association of the Philippines ang duha ka mga suspect nga pulis, butang nga gikadismaya niya ang hitabo. Ang pickup mag-initiate sa legal action para matanggalan sa lisensya. Sumala sa Police Regional Office 10, nagsugod na ang investigasyon sa Cagayan de Oro City Police ug Internal Affairs Office sa PNP. Nadisarmahan na sab kuno ang duha ka mga pulis ug anaa sila karon sa Personnel Holding and Accounting Section sa Kokpo. Seryoso ko nga allegation that atong nakita nga it will fall sa grave misconduct kaning administrative nga kaso. So kabalo kita pag grave misconduct ang pinakabugat na penalty ni ana is dismissal from the PNP service. Makigalayon sab matud pa ang pickup sa Pro 10 alang sa pagpasaka og kasong administratibo batok sa duha ka mga pulis. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa mga biktima ug duha ka mga nalambigit nga pulis. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.